Ezra Kapitulo 10. Misulti ang mga Israelinhon sa ilang mga sala. Samtang nagluhod si Ezra dito sa tubangan sa templo sa Dios nga naghilak ug samtang nagaampo siya ug nagsulti sa mga sala sa katawhan sa Israel, daghag mga Israelinhon nga mga lalaki, babayi ug mga kabataan ang nagtigom libot kaniya. Naghilak usab sila kusog. Unya mingon kaniya si Shekania nga anak ni Jehiel nga kaliwat ni Elam. Nakasala kami sa atong Dios tungod kay nakigninyo kami sa mga babayi nga dili Israelinhon nga nagapuyo uban kanato. Apan bisan pa niini may paglaom paghihapon ang katawan sa Israel. Busa karon sundon namo ang imong tambag ug ang tambag sa uban pang nagatahod sa mga sugo sa atong Dios. Maghimo kami kasabutan sa atong Dios nga papahawaon kining mga babayi apil ang ilang mga kabataan. Tumanon namo ang giingon sa kasuguan. Tindog kay imong responsibilidad ang paggiya kanamo niining mga butanga. Liguna ang imong kaugalingon ug himua ang angaying buhaton kay motabang kami kanimo. Busa mitindog si Ezra ug gipapanumpa niya ang mga pangulo nga mga pari, ang mga Levita ug ang tanang mga Israelinhon nga himuon nila ang giingon ni Shekania ug nanumpa sila. Unya mibiya si Ezra sa templo sa Dios ug miadto sa kwarto ni Jehohanan nga anak ni Eliashib. Ug dito wala siya mukaon ug miinom kay nagsubo siya tungod sa pakasala sa mga Israelinhon nga namalik gikan sa pagkabihag. Nagpadalag pahibalo ang mga opisyales ug mga tigdumala sa mga Israelinhon sa tibuok Juda o sa Jerusalem nga ang tanang namalik gikan sa pagkabihag magtigom sa Jerusalem. Ug si bisan kinsa nga dili moadto sulod sa tulo ka adlaw kuhaan sa tanan niyang mga kabtangan ug dili nailhon nga sakop sa mga katawhan nga namalik gikan sa pagkabihag. Busa, sulod sa tulo ka adlaw nagtigom ang tanang katawhan sa Juda ug Benjamin ug nanglingkod sila dito sa may plaza sa templo sa Dios sa Jerusalem. Nahitabo kini sa ika-20 nga adlaw sa ika-9 nga bulan. Nangurog ang mga tawo tungod sa ilang ginahisgutan ug tungod sa makusog nga ulan. Unya mitindog si Ezra nga pari ug miingon kanila. Nakalapas kamo kay nakigminyo kamo sa mga dili Israelinhon. Busa nadungagan pagayod ang sala sa Israel. Karon, isulti ninyo ang inyong mga sala sa Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ug buhatan ninyo ang iyang kabubuton. Ilain ninyo ang inyong kaugalingon gikan sa mga katawhan sa palibot ninyo ug bulagi ninyo ang inyong mga asawa nga dili Israelinhon. Mitubag sa makusog ang tibuok katilingban. Husto kagayod, buhaton namo ang imong gisulti. Apan kini nga butang dili mahuman sa usa o duha lamang ka adlaw, kay daghan kanamo ang nakahimo niining salaa. Ting ulan pa karon ug dili kami makaagwanta nga magpaulan dinhi sa gawas. Ang mga opisyalis na lang nato ang mag-atiman niini alang sa tibuok katilingban. Unya paanhion lang dinhi ang mga naminyo ug dili Israelinhon sa gitakda nga panahon uban ang mga tigdumala ug mga hukom sa ilang mga lungsod. Himuon ta kini aron mawala na ang labihan nga kasuko sa Dios kanato tungod sa butang nga atong gihimo. Walay misupak niini nga plano gawas kanila ni Jonathan nga anak ni Asahel o si Jahaz nga anak ni Tekva. Gipaluyuhan sila ni Meshulam o si Shabbetai nga mga Levita.
kadto nga mga plano gituman sa mga namalik gikan sa pagkabihag. Busa nagpili si Ezra nga pari ug mga lalaki nga mga pangulo sa mga pamilya ug gilista ang ilang ngalan. Ug sa unang adlaw sa ika-10 nga bulan, nanglingkod sila ug gisugdan nila ang pag-imbestigar sa mga Israelinhon nga naminyo ug mga babayi nga dili Israelinhon. Nahuman nila ang pag-imbestigar sa tanang mga kaso sa unang adlaw sa unang bulan sa pagkasunod nga tuig. Ang mga lalaki nga naminyo ug mga dili Israelinhon. Mao kini ang mga lalaki nga naminyo ug mga dili Israelinhon. Ug misaad sila nga bulagan nila kining ilang mga asawa. Naghalad ang kada usa kanila og laking karnero isip bayad sa ilang sala. Gikan sa mga pari, si Maaseiah, Eliezer, Jarib ug Gedalia nga gikan sa pamilya ni Jose nga anak ni Jozadak ug sa iyang mga igsoon, si Hanani ug si Sibadia nga gikan sa pamilya ni Immer. Si Maaseiah, Elias, Shemaya, Jehiel ug Uzziah nga gikan sa pamilya ni Harim. Si Eliudnai, Maaseiah, Ishmael, Netanel, Jezubad o Elasa nga gikan sa pamilya ni Pashur. Gikan sa mga Levita, si Jozabad, Shimei, Kelaya nga gitawag usab og Kilita, Petahia, Huda ug Eliezer. Gikan sa mga mag-aawit, si Eliashib. Gikan sa mga gwardya sa mga pultahan sa templo, si Shalom, Telem ug si Uri. Gikan sa uban pa nga mga Israelinhon, si Ramia, Isaiah, Malkiya, Miamin, Elizar, Malkiya o Binaya nga gikan sa pamilya ni Parosh. Si Matinia, Zacarias, Jehiel, Abdi, Jeremot ug Elias nga gikan sa pamilya ni Elam, si Elionai, Eliasheb, Matanya, Jeremot, Zabad ug Aziza nga gikan sa pamilya ni Zato. Si Johanan, Hanania, Zabay ug Atlay nga gikan sa pamilya ni Bibay. Si Meshulam, Maluk, Adaya, Jishom, Shed ug Jeremot nga gikan sa pamilya ni Bani. Si Adna, Kelal, Binaya, Maaseiah, Matanya, Bezalel, Binoe og Manase nga gikan sa pamilya ni Pahat Moab. Si Eliezer, Eshaya, Malkiya, Shemaya, Simeon, Benjamin, Maluk o Shemaria nga gikan sa pamilya ni Harim. Si Matenai, Matata, Zabad, Elifelet, Jeremai, Manasi o Shimei nga gikan sa pamilya ni Hashum. Si Maaday, Amram, Oel, Binaya, Bidya, Kelohi, Vania, Meremot, Eliasheb, Matania, Matenai, Jaasu nga gikan sa pamilya ni Bani. Si Shimei, Shelemia, Nathan, Adaya, Maknadebay, Shashai, Sharai, Azarel, Shelemia, Shemaria, Shalum, Amaria o si Jose nga gikan sa pamilya ni Boni. Si Jel, Matitya, Zabad, Zebena, Jaday, Joel og Benaya nga gikan sa pamilya ni Nebo. Kini silang tanan ang naminyo og mga babayi nga dili Israelinhon ug ang uban kanila may mga anak niining mga bayhana.